sa mga bagunawi, pagkalikay tayo sigit, Panginoon ikikit, dahil utang Ginoo, upang sa mga instrumento, pagkalikay tayo saya, uunahan mo na, uganan kita, ipalaro ang problema, ang Ginoo sa lugma, pasalamatan ka, uganan gitara, ipalaro ang propeta, salamat Ginoo sa imong ayon. Sa ngalan sa mahanap sa anak ko sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mga isuon di atong santos nga misa karon, atong ihatag atong taas nga pagpasidungog sa balaan nga krus, diin ang atong Ginoong Kristo nagantos o namatay tungod alang sa atong kaluwasan. Uwer mandam kita sa pagsaulog ni santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Kasalanan sa walay paglimon isuliton ko sa iyong kama kiningalaon misaling lamang sa kayo huwag tahanan ang akong kasalanan kung ang kaluwasan na kung ipabot ipaganaw mo. Kaluyan ta kita sa Diyos ka magagahom sa tanang pasayloon sa atong mga sala. Dadoon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Sayang mga tao din sa yuka, Ginoon sa itong hari, Diyos sa mga magagagaw sa tanan. Nagasimba kami ng iyong nagpasalamat kami kanino. Nagadayo kami tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong walang samahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, haloy kami. Ikaw nagalingkod sa tulusama, nawala kang pangamoy. Himaya sa Diyos dito sa langit.
santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon ko, Yesu Kristo. Tuhan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. No Diyos, mibot ikaw nga imong bugtungan na kilansang sa krus, aron maluwas niyang katauhan. Itugot nga kaming nagailaning misteryo sa krus din sa yuta. Mahimong ang takos nga mudawas sa ganti sa kaluwasan din sa langit. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buyog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idomya. Apan ang mga tao, gikabsag pailog, samtang nagpanaw sila og nagbagulbol sila batok sa Dios og kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, nganhi ning kamingawan? Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom og sa uhaw? Gipulan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala og gipamaak ang mga tao og daghang mga tao sa Israel ang namatay. Og ang katawhan nanuol kang Moises og miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo og kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao, o giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, og ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga og gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon, og kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Ayaw ikanimti ang mga buhat sa Ginoo.
Ipabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Hablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nangutana pag-usap bahin sa Dios. Nahinumdum sila ang Dios, ang ilang bato. Ug ang labing halangdong Dios, mao ang ilang manunubos. Ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apa nila siyang giulug-ulugan sa ilang mga baba. Ug ibawkakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing, nagbudhi kaniya. Ninagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan bisan pa ni ana sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala, ug wala sila laglaga. Sa makadaghan, iyang gibakoy ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungo. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna
pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulog niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siyag ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalong sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaakan ninyo. Magbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemos. Wala pa'y nakasaka sa langit. Gawas niya itong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nga niya sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas ni ini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dinhi sa ato ang liturhiya karon magsuon, gidapit kita sa pagpamalando sa kahoy nga krus. Krus nga hinimo sa kahoy. Diin ang atong Ginoong Kristo nagantos ug namatay ug unya nabanhaw. Sa ato nga pagpamalandong nini maisuon, atong ibutang sa atong unahuna o sa atong imahinasyon ug ato kining tutukan ang duha ka hulagway sa kahoy
Ang unang nga kahoy, mao katong kahoy nga gibutang didto taliwala sa paraiso. Ang kahoy nga naghatag og manindot og lamian nga bunga. Ug unya, mao dayto ang hinungdan kung ang tao, ang una nato magirikanan, nakahimo og kalapasan. Og tungod sa maong kalapasan, sa wala nila pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, ang ilang kalapasan mo'y nagsira sa ganghaan sa langit. Og sukad niyanto, matod pa sa atong Ginoong Kristo dinhi sa atong ebanghelyo karon, wala pa'y nakasaka sa langit. Gawas niya itong nanaog gikan sa langit. Kay sukad niya ito maigsuon, nagpabilin nga tinakpan ang maong ganghaan sa langit. Gumikan sa una na itong mangikanan nga sila si Adan o si Eva. Wala pa'y nakasulod sa langit. Sukad niya itong kitabuan. Muna kung ato ning pamalandungan, maigsuon ba? Makaingon kita nga pagkadako sa gugma, sa kaayo, nga gibuhat sa Ginoo alang kanatong iyang katawhan. Kaya wala gyud siya mutugot nga ang tao magpabilin sa kangit-ngit, sa kaulipnan sa sala. Muna sa pag-abot sa hustong panahon, tungod sa lakong gugma sa Dios alang kanato, gipadala niya iyang bugtong anak nga si Jesucristo, nga nagbasinugtanon sa kabubuton sing amahan hangtod sa kamatayon niya sa krus. Namatay ang bugtong anak aron lamang pagtuman sa kabubuton sing amahan, bisan pa man ang maong kabubuton, ang pagtuman niya sa kabubuton sing amahan, maghatod niya ngadto sa kamatayon sa krus nga hinimo sa kahoy. Mao ni ang ikaduhang hulagway sa kahoy, maigsuon. Ang ikaduhang hulagway sa kahoy naglarawan sa pagkamasugtanon sa tao. O tungod sa pagkamasugtanon sa tao, sa Dios nga nagpakahimong tao, ang purtahan nga kaniadto nagpabiling tinakpan tungod sa kamatayon sa bugtong anak sa Dios. Karon ang maong ganghaan nablihan na. Muna sukad nga namatay o nabanhaw ang Ginoo, maigsuon, abyerto na, abli na ang maong ganghaan sa langit. Dini mag-igsoon atong makita ba? Pagkadako sa kaayo, sa gugma sa Dios nga gipakita kanato. Din kaniadto ang kahoy mo'y nagsira sa ganghaan sa langit. Sa pag-abot sa panahon, ang krus nga hinimo sa kahoy nagsilbing Yahweh nga mo'y nag-abli sa putahan sa kingharian sa langit. Muna ang kahoy, ang krus mga igsuon nga hinimo sa kahoy, dili ordinaryo nga simbolo. It is a symbol of Christ's victory. It is a symbol of Christ's triumph over sin. It is a symbol of God's humility. Sama ang karaang kahoy, simbolo sa pagkamapaytason sa tao. Simbolo sa iyang kamatayon. Simbolo sa iyang kapildihan. Mao kato ang hulagway sa karaan nga kahoy. Pero ang pag-ung kahoy,
ang ikaduhang kahoy, simbolo sa kadaugan ni Kristo. Ug ang kadaugan ni Kristo maigsuon, naghatag kanato og bag-ong kinabuhi. Naghatag kanato paglaom nga walay kangit-ngit nga dili mabuntos kahayag. Nga walay kamatayon nga dili mabuntos kabanhawan. Walay kalisod, walay kasakit nga mabuntog sa kaayo. Mao kini ang simbolo, mao kini ang kahulugan sa kamatayon ni Kristo diha sa krus nga hinimo sa kahoy. Walay kamatayon nga dili mabuntog, walay kasakit nga dili nato mabuntog, madili nato madaog. Si Kristo nagpakita nato nga everything is possible kung kita magmasinugtanon lamang kita sa kabuton o sa pagtuman sa kabuton sa Dios. O si Kristo maisuon nagpakita kanato kung saan nato pagdaog ang gahom sa kangit-ngit, ang gahom sa sala. Conquer evil with good. Mo na mensahe kanato sa atong ebanghelyo karon ug sa atong pagpasidungog sa kahoy, sa krus nga hinimo sa kahoy. It is a symbol of Christ's victory. It is a symbol of Christ's triumph over sin and death. Something nga kinahanglan ka kita angay pud mahinumdom. Muna sa panahon nga kita magsuon, maghimo kita og timaan sa krus, hinumduman nato nga tungod sa maong krus, giluwas ni Kristo ang kalibutan. Giluwas kita niya. Karon himuon nato ang pagbag-o sa atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang mahan magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, ganang saman sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ginak dili binuhato sa kinaya samahan, pinagi kaniya nang ahimo ang tanan. Tungod kanato mga tawag alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya na makayong gilubong. Sa katong adlaw na banhaw siya armatuman kasulatan. Misaka sa langit nagalingkod sa tuos samahan. Mubalik siya nga mahimayaon. Anong paghukom sa mabuhi o sa natay. Ug ang gingharian walay katapusan. Nagatuong kami sa Espiritu Santo ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagaykan sa samahan ko sanag, dungan sa samahan ko sanag gisimba sa gimaya ug misulti pinagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan, nagala kami sa kabunyag alang sa pasayloan sa mga sala,
Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa natay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios Samahan nga nagkugma pag-ayo sa kalibutan. Ngayang gihatag ang iyang bugtong anak aron magpakamatay alang kanato dito sa krus. Ug mayo kita pinagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Pinagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Na ang simbahan dinhi sa kalibutan makigbatok hangtod magpadaugon ubos sa panalipod sa krus. Magampo kita. Pinagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Na ang katawhan sa matag nasod ug kultura makakaplag og kagawasan ug kalinaw, pinaagi kaniya nagibayaw sa Dios ngadto sa kahitasan. Magampo kita. Pinagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Na sila nga nanagbarog nagpaabot sa kaluoy ug pasaylo sa Dios, makakaplag og paglaom diha sa krus ni Kristo, isip dalan ngadto sa kalinaw ug pakighiuli. Magampo kita. Pinagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Na ang mga masakiton makakitag paglaom sa hingpit nga pag-alim diha sa krus ni Jesus. Magampo kita. Pinagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Na imo untang isipon nga takos ug mapuslanan, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Pinagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga sila nga nahikatulog diha ni Kristo, mahinluan sa ilang mga sala, pinaagi sa dugo sa sakripisyo ni Kristo. Magampo kita. Pinagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Mahigugmaong Amahan, inining kinabuhia o sa sunod, ang among paglaom anaa diha sa krus. Itugot ang among mga pangamuyo samtang nagaday kami kanimo tungod sa imong mga kaluoy, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Kamahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo, ika sa imo balang sa pagkaya kay mga sino, alam sa mga paslan ug sa tibuki, santos kasimbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa salas ribok kalibutan dito sa altar sa krus, maghinulong ta kanamo sa tanan namong kasaypanan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, nangay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, kay imong gibutan ngang kalawasan sa mga tao, malalang niya sa kahoy sa krus, aron din magikan ng kamatayon, dito sa may balikang kinabuhi. Ug aron si Satanas nga nakadaog dito sa kahoy, mabuntog usab dito sa kahoy sa krus. Pinagi ni Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya,
Duyong salang walay hunong nga pag-ingon. Santos nga mahal, gilan na mo ang imong kalangdon. Ang tanang nimong mga buhat nagpakita sa mong gugma o kinadman. Gibuhat nimo ang tao sumala sa mong hulagway o imong gipadumala niya ang tibuok kalibutan aron samtang mag-alagad siya kanimo lamang nga iyang magbubuhat, magmando siya sa tanang mga binuhat. Bisan pa og misukol siya o misalikway kanimo, wala nimo siya pasagdi nga magpabilin sa gahom sa kamatayon. Hinuon, naluoy ka sa pagtabang sa tanan, sa pagpangita aron makakaplag siya kanimo. Sa makadaghan mitanyag ikaw kaniya o panagsabot o pinagi sa mga propeta, imo siyang gitudluan sa paglaom sa kaluwasan. Santos nga mahal, ilabihan kadako ang imong paghigugma sa kalibutan. Nga sa pag-abot sa hustong panahon, imong gipadala ang imong bugtong nimong anak aron pagtubos kanamo. Nahimo siyang tao sa gahom sa Espiritu Santo o kianak siya ni Maria nga Berhen. Sama kayo siya kanamo sa tanan, gawas lamang sa sala. Nagsangyaw siya sa mayong balita, sa kaluwasan ngadto sa mga kabus, sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo, ug sa kalipay ngadto sa mga nagsubo. Aron pagtuman sa imong pagbuot, nagpakamatay siya. Ug unya sa pagabanhaw, gilaglag niya ang kamatayon, o gihatagan kami niyag bagong kinabuhi. Aron dili na kami magpuyo alang sa mong kagalingon, kundili alang kaniya nga nagpakamatay o nabanhaw alang kanamo, gipadala niya gikan kanimo amahan ang Espiritu Santo nga iyang unang gasa sa mga nagatuo kaniya aron paghingpit sa iyang buhat dinhi sa yuta ug pagpuno kanamo sa grasya. Busa nangamuyo kami kanimo Ginoo nga ang maong Espiritu Santo magsantos nining mga gasa aron mahimo kini nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Dinhi sa mong pagsaulog ning dakong misteryo nga gibiling kanamo nga kasabutan nga walay katapusan. Ulangit nung amahan, sa pagabot na sa panahon nga si Jesucristo imong himayaon, gigugma niya sa kanunay katong mga iyaha dinhi sa kalibutan, o gigugma niya sila hangtod sa katapusan, ug samtang nanihapon sila. Mikuha siya upahan, mipasalamat o mipikas, o mihatag niningadto siya mga tinunan o mingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi,
Mikuha siya sa kalis nga puno sa bino. Mipasalamat o mihatag nini sa iyang mga tinunan dungan sa pagingon. Dawata kini. O Panginom ka mo nga tanan ki kanini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuon. Sa Amahan. Karon nagasaulog kami sa dumanan sa pagtubos kanamo. Naghandom kami sa kamatayon ni Jesu Kristo, sa iyang pagkunsad ngadto sa mga malatay, sa iyang pagabanhaw, ug sa iyang pagkayab nga nasa imong tuo. Sa pag-abot namo, sa pagpaabot namo sa iyang mahimayaon nga pagbalik, nagahalad kami kanimo sa iyang lawas sa dugo, nga mao ang sakripisyo nga makapaimot kanimo alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. O Ginoo, suno nga kining sakripisyo nga imong giandam alang sa imong simbahan o pinagi sa mong Espiritu Santo, hiusaha kaming tanan nga nanag-ambit ining pan og bino ngadto sa pagkausa kalawas diya ni Kristo, aron mahingpit kami nga buhi nga sakripisyo alang sa pagdaig kanimo. Hinumdumi Ginoo kadtong among gipahinungdan ining sakripisyo. Labi na si Leo among papa, si Jose among tigdumala nga obispo, ug ang tanang mga obispo ug mga pari. Hinumdumi usab kami nga miapil paghalad ning sakripisyo nga aniya karon dinhi, ug ang tanan nimong katawhan. Ingon man ang mga nangita kanimo sa tibok nilang kasing-kasing. Hinumdumi usab ang mga nangamatay diya sa kalinaw ni Kristo. Ug ang tanang nangamatay kansang pagtuo ikaw lamang ang nasayan. O Amahan, sa imong kaluoy, itugot usab kanamo nga imong mga anak, nga makasulod kami sa langit nga mao'y among kabilin, uban sa mahal nga Birhen Maria ang inahan sa Dios, uban ni San Jose imong iyang bana, o sa imong mga apostoles o mga santos, ug unya diha sa imong kingharian. Tapos makalingkawas kami sa sala ug sa kamatayon, mag-aawit unta kami sa mong himaya, uban sa tanang mga binuhat. Pinagi ni Kristo among Ginoo, pinagi kaniya, ikaw nagahatag kanamo sa tanang butang nga maayo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gituluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ng atong Amahan,
ug busa mangahas kita sa pagingon. Narana sa mga langit, pagay ko ng imong ngalan. Uabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uod. Dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalano na mo sa matagal. Karong adlaw, kung pasayloa kami sa mong mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panay, inunuan mo sa kami sa Mangayo kami kanimong Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Patagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salag maliw sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilig ko kaninyo, nga kung kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga salak na pagsalig sa mga simbahan, o sibo sa mong kabubuto na tagi kami sa kalinaw kayo sa ikaw nga buhighari hangtod sa kangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita taong pagginig sungay panagdait manaa kaninyo. Kinimang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapitalan sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ko angay mo kalawat kanimo, apan pamulo lamang o mamayo ko. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Kung iisa na ko gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao nga rikan ako. Magampo kita.
sa among pagkabuhi sa mong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo Ginoong Jesu-Kristo, nga imo agakon nga nasaymaya sa pagabanhaw, kaming imong gitubos pinagi sa kahoy nga makabuhi nga krus, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magpahigayon kita og second collection alang sa National Catechetical Sunday. Salamat sa atong choir, altar servers, extraordinary ministers of Holy Communion, lectors and psalmists, collectors and ushers, sa ilang mahigugmaon ug makanunayong pagpangalagad. Salamat usab sa atong flower sponsor nga si Mrs. Delia Gorgon. Magpasalamaton usab kita sa Dios alang sa mga church donations nga atong nadawat ni ining seminaha. Mr. Villard Hempisaw, 1,000. Miss Mary Ann Alicando, 500. Shello Alesna and family, 1,000. E.R. Villanueva, 500. Mr. and Mrs. Ensilay family, 1,000. Dina Wong and family, 3,000. Mr. and Mrs. Victolero, 1,000. Ana Marie and Maria Carmen Naval, 500. Perpetual Dawn Rosarians of Ward 2, 500. J.L. Adam Store, 1,000. Tara Ram Sabalyones, 1,000. Kaylee Womsey, 1,000. Alang sa Parish Caritas, Carl's Marketing, 1,500. Mga ipahibalo, gikan sa atong mga padre kurang. Ang Pasuga Committee sa parokya, nagkinahanglan og 25 kabuok electricians, assistant electricians ug checkers. Alang sa interesadong mo-apply, palihog isubmit ang inyong biodata sa opisina sa RCC. Nagsukod na usab og pagpanglista sa gustong magpasuga panahon sa adlaw sa mga santos ug mga minatay. Dagkatidad og 450 pesos ang matag bombilya. Duula lang ang opisina sa parokya alang sa pagpalista. Giauhag ang tanan mga parokyano sa pagsugat sa pag-abot ni Archbishop Alberto Abet Uy, ang bagong arsobispo sa Subo karong umaabot September 28 adlawng Domingo. Magtapo kita dito sa D. Hacosalam Street, corner P. Del Rosario Street, corner RR London Street, Cebu City sa alas 3 sa hapon. Ang Cebu Archdiocese Prison Apostolate or CAPA nag-auhag sa tanan sa pagsalmos sa ipahigayon nga fun run program mga gitawag og dagan sa paglaog 2025 karong Oktubre 25, 2025. Ang proceeds ni ini isuporta sa mga programa sa PDLS o Persons Deprived of Liberty. Alang sa pagparehistro, adunay registration booth at ubangan sa simbahan. Sugod sa buwan sa Oktubre ni ining tuiga, wala na'y ipahigayon nga pagpangumpisal sa adlawng Domingo. Magpadayon gihapon ang pagpangumpisal matag Lunes hangtod sa Sabado ug sa panahon sa Holy Hour matag adlawng Huwebes sa alas 7 sa gabii. Kabahin usab sa mga kausaban mao ang pagbalhin sa oras sa bunyag matag Domingo ngadto sa alas 10:09 sa buntag ug ang pagpuno sa schedule sa misa sa adlawng Domingo nga ipagayon sa 11 sa buntag. Daghang salamat ug malipayong adlaw. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ug manalangin kaninyo ang magdahong nga Diyos, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, magpabilon sa kaninyo hangtod sa kahangturan. Ngalan ang misa atong dadunang gugma kalinaw ni Kristo.